Guys, paingon ko sa amo ang baol. Kay, yan kag view guys oh. Magkalot mi og balanghoy. Among tawag ani guys, balanghoy. Muapas ko sa akong mga igsoon guys. Kay magsako mi or puto og mapuhon. Hala. Tanaw mo ni among bukid guys oh. This is the bukid, the view of our bukid. Duha guys, nagkuhan pa, naglingkod pa. Nay, unod tinuod? Muna imong na ni tanom? Inanaw day pagtanom, parihag India. Di ba ang India inana man no? Nga tuwa kay kuan man pinahigda. Sri Lanka. Sri Lanka ba to? India. Okay, sorry po. Ano akong brother guys. Nag-ibot siya og balanghoy. Nabay unod. Uy, gamay rag unod guys. Magputo mi tomorrow guys. Sayo na kay Ibton guys no. Ano mo to ka Richard kay gahi mo to ilahang kuha no. Richard Gomez nga. Pag ibot niya siyang balanghoy berti magkahiya. Mo mo toy kusog. Hoy, gi-vlog biya ka. Oh, toy kusog pwede makadaog. Sayuta pod siguro na. Ano na? Mo na nadaot na dugkalan. Kasayang. Guys, kasayang oh. Dako ra ba unta no to ni kay para sa manok. Ka. Kaon gi ay. Lagi. Okay, makakuha mo. Ha? Naingon siya dili daw doon kay di ko no mukaon ng manok. Nagdaob this uncle. Hapit na mamugas guys. Nito tinagdahon ang kuano, tanawon ang kawaya no nga nakuanan sa musalop nga adlaw. Grabe kay view. Muna makita niyo guys. Gikuha na siya guys, si dauban naman may sa bukid kay tamna na mo og mais para mahimo na sa siyang kuan fertilizer. Kag din mo dauban guys, ang imong mais madatugan sa mga balili. Patay gihapon. Dino weng. Kuy-kuyog na mong iro guys. Kadaghan makain ani hagunoy. Kisay makarelate sa hagunoy. Hagunoy, elepante, bunot, dahon saging. Ang kuan guys, kapaya kay ikaon sa mga mananap, mga langgam. So, mangibot sa mig balanghoy guys. Ako na isulod sa sako ang balanghoy. Pero ang tawag nila sa kuan, unsay tawag ani sa ilahang kuan? Ilahang brain damage. Sa koy tawag ani nilang balanghoy? Dili kamuting kahoy, garland. Pero na siya tawag ani sa kuan. Basta unsa to'y tawag nila guys, abot nakalimot ko. Kasaba. Kasaba is English. So, tomorrow magphoto mi guys. Sige, bye na. Mga oras to.